Hebrehanon 12:2 nga magtutok kang Hesus ang nagpasiugda og ang muhingpit sa atong pagtuo. Tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan, giantos niya ang krus sa walay pagsapayan sa kaulaw niini, ug karon naglingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Ang atong tun-an ini mao nga unsaon nato pag-develop og gitawag og spiritual endurance, unsaon pagpalambo og spiritual nga paglahutay. Spiritual nga paglahutay. Adunay uban nato mga igsoon naglisod gayud sa paglahutay diha sa pagtuo sa Ginoo tungod sa niabot nga mga pagsulay, abot nga kalisod, or adunay mga expectation, or adunay mga pag-ampo nga siguro wala pa matubag sa Ginoo, wala pa tubaga sa saktong panahon. Pero sa tinuod lang, pwede man gid ta makalahutay sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Taliwala sa pagsulay, taliwala sa problema, o taliwala sa mga unmet expectations. Mao ni nahitabo sa mga gisulatan niining libro sa Hebrehanon. Diin sila ni adtong panahona nagunahuna na o uban pa kanila nibalhin na sa laing tinuan or nibalik na didto sa ilang karaang tinuan nga mga Hudiyo sa tinuhan nila ni Moises sa Judaismo. Pero ang nagsulat ni ining libro sa Hebrehanon nagpahinumdum kanila nga si Kristo labing maayo pa kaysa pagtulunan ni Moises. Unsaon man para dili sila mubalik sa karaan nilang gituohan. Mao ning aniya dinhi sa bersikulo 2 nga motutok kang Hesus. Ngano motutok man kay Hesus kay siya ang nagpasiugda og ang muhingpit sa atong pagtuo. Unsa may sekreto di ay nga nakalahutay man si Hesus. Diri gyapon ta focus gyapon ta aning bersikulo 2. Tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan. Giantos niya ang krus sa walay pagsapayan sa kaulaw niini. Tungod sa kalipay. Tungod sa kalipay nga gihuptan ni Hesus, bisan pa og gilansang siya sa krus, gipakaulawan siya, gipasakitan siya, iya kining giantos og nilahutay siya. Og niresulta sa dakong himaya didto sa langit. Nagingon diri sa bersikulo 2, og karon naglingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Kana nagpasabot nga naangkon niya ang dakong himaya. He was glorified. He was glorified. Ug unsay sekreto sa atong Ginoong Hesukristo? Aduna siya'y kalipay, joy. That's the secret. Para mapalambo nato ang atong espiritual na kinabuhi, nga makalahutay gayud kita diha sa pagtuo, makalahutay gayud kita diha sa pagserbisyo, unsa may atong gikinahanglang huptan nato ang kalipay. Unsa nga klase nga kalipay? Kalipay ba sa butang? Kalipay ba nga daghang kwarta? Kalipay ba nga abunda? Kalipay ba nga walay mga sakit-sakit ni abot? Dili igsoon. Unsa nga klase nga kalipay? Kalipay nga sama kang Hesus. Diin si Hesus ni atubang sa krus tungod kay aduna siya dakong gugma. Gugma sa kalibutan nga kinahanglang maluwas. Ug dili lang kana gugma, iya sab gihuptan ang iyahang dako nga pagsunod sa Amahan. Mao mga igsuon nga kita tungod kay ang atong Ginoo nga si Ginoong Hesukristo nilahutay man nan adto ta tutok niya. Dili ta motutok sa atong kawad-on. Dili ta motutok sa atong mga ipamati sa lawas. Dili ta motutok sa atong mga problema. Kay kung motutok ta dinha, dili gid kita makalahutay. Ug sa katapusan wala tay maangkong himaya. Ang himaya nga giandam ni Kristo para nato maigsoon mao nga kita makauban gayud niya forever. Hangtod sa kangturan. Sige, atong hunaon karon. Unsa man ang imong cross nga gihuptan karon? Unsa man nga klase sa mga makaulaw gayud nga imong gihuptan karon?
Tutok kang Hesus mga igsoon. Tutok kang Hesus sa iyang kalipay. Tutok ta kang Hesus para makaambit ta sa iyang paglahutay o pag-angkon sa himaya. Una na ko ani sa Manila, mga igsoon, na-enjoy nako ang kinabuhi, mga income, abundansya. Pero ang akong espiritual nga kinabuhi, luya gayud. Tungod kay sayop ang akong kalipay, anaa din ha sa mga material nga butang. Pero sa diha nga gipahinumduman ako sa Dios, nga mobalik ako sa pagserbisyo niya kaniya, naangkon ako ang kalipay nga dili masukod. Kalipay nga wala nagbase dinha sa mga material nga butang, kundi kalipay nga nagagikan sa dakong gugma ni Hesus nga rikanako. So sa diha nga niabot katong pinakadako gid nga pagsulay sa akong kinabuhi sa panahon nga niabot gid katong grabe gid nga pagsulay, wala ko'y laing gitan-aw. Dili ang mga material nga butang kay dili gid kaya nga muhupay o muhatag nato og kusog. Kundili sa diyang mubalik ko sa pulong sa Dios, nakaangkon ako og extraordinary strength, nakaangkon ako og kusog nga dili masabtan sa akong tawhanong pangunahuna. So karon, how to develop spiritual endurance? Unsaon pag-develop or pagpalambo og usa ka spiritual nga paglahutay? Ang tubag, look to Jesus. Tutok kang Hesus. Ang pagtutok kang Hesus mao nga kita mubasa sa Biblia, inubanan sa mga pag-ampo ug pagdaig. Dili pwede nga usa lang aning bahina, kinahanglan balansi para makatutok gayud kita kang Hesus. Ug sa diha nga nakatutok ta ni Hesus pinagi sa iyang pulong ug sa mga espiritual nga mga pagdaig, mga pag-awit ug mga pag-ampo, giving time to Him, makita nato dinha ang paglambo. O makita po nato dinha ang espiritual na paglahutay. Dili man mawada ng problema ang kinabuhi igsoon. Naamang gyud na. Pero ang dakong problema diha mao nga moatubang ka sa problema nga wala si Hesus sa imong kiliran, nga wala si Hesus diha sa imong kasing-kasing. Mao nay pinakadako nga problema. Pero kung motutok ka ni Hesus, na may problema, pero naay joy, spiritual joy within you. You can face anything. Dili lang atubang sa problema, kundi adunay paglahutay gayon.